Oy, Jirek. May tao na yun, suntok itang bosong. Damalingsin. Di kami mabaya. Kita mo na, bilo na. Pagbinasa na. Bang. Bang. Okay, jadi guys, madayon di makasabal si mga video ini. Video rin kamo, ako nag-order yung niya buat video fighting punya. Jadi, yan na yung video fighting. Jadi, guys, ayaw nyo kalupay guys. Subscribe kamu guys. Jadi guys, maray kamu pagtakad-takad kamu sa video din kamu di mga drama atau sa comedy. Jadi, nungguin niya. Aya, bang bay na bisnis ni magpanaw ha, matay dol mulaw. Bang. Aya, siyo ba mabay maginang ha. Matusa ako. Sampai imbos ha. Sakit pikiran. Matusa yung kalajan. Aya. Bang. Sangguay sa tao. Ini iladlaw kayo dia, meron ini dia. Lalo na dyan yung magkakuan. Ya, baka si corona yan. Yung rin na China. Bang. Ini kami kan pwede. Pwede na kayo ni. Isu kamu karon doa kamu yan. Kalagi na. Nakakuan ni nang. Kaingat. Hari tuaon jal murah. Bang. Oh no. Dito. Apa na to? Numero 1. Nah, sungkatan tanyo. Takot na ba siya? China ba? Daya China itu. Sari na, basta uninang ta. Bang. Injal mura ito ba? Aturong mo ba? Tinga China. Bang. Ako, okay pa ako mga wilayah. Pati mo sinta. Sino ba? Masali na ba? Laban na ito na. Laban nyo na. Nakita nyo, di ba yung panatinabon na? Nakita nyo ito. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Sot, kamu sot. Meta, ano masalah? Saya ba? Suka kayo marina. Inang, ngam, saya mau itu Inang. Bang. Kalja, oke. Dagang itu jual pulang. Banyak pun na. Itu semua Bang. jakit juga alih. Mali, tengok mali. Itu Inang Wai jaga Bang. Wai itu kita ambul Ini wai sakit. Ini bambu punya sampai. Kita jaga ini. Mali karet. Banyak kayo corona. Bang. Wai. Jaga ini mumus muna pakai. Oke. Gusto mo nyo? Biyaw na. Mumus madto Biyaw na kajini Kadlaw 5 pilak. Okay. Ayo. Ibu tadi mag-video na. Wai magjaga Mata ko si mawataw tadi. Siungan. Tambosong ka. Tambosong. Labosong. Bang. Tabugol. Tambosong insan nyo Nah, itu bila sini. Tidak kamu bisa. Ay, sarap ng minuman na ina. Bang. Kano ba isab? Ayan ka mo. Kita. Ayun ko ba, ito masaksak. Pero may isab kita, kan? Galang mo siya. Yung pangapin da ka mo. Sa nakuha Amo ini. Sa kalinaw ko yan. Pero makita. Bibili mo kita. Ay, nabahin ka ba? Ano? Ay, lilaw la. Di ako na ni. Ay, taon ini. Ay, sindi akta ko. Bang. Basta pilo lagi ka. May tanay ni kaptani ni. Nyatay na ini.
Sabat. Ikaw ka ako, ha? Ikaw? Ha? Silam? Ikaw, balik. Kanto ko pagkaday jalmura to kaya to mo. Wayron na na. Hindi ka India, aun kaday sina lanang to. Kailan mo kan? Hindi ka mati mga bata niya. Wayron na dito, okay? May ta sila yung mag-inom-inom sadya. Huwag sila magsambayan. Wala yung nila yun. Huwag sila magsambayan. Wow! Mag-inom sadya nila yun. Bonk! Ay, kalayan. Nakumat to. Eh, ito kita ko no. Kali ka mo ba? Kali ka mo. Kali ka. Kali ka. Kapata kita. Bonk! Ari to busong ito. Busong. Ari ikaw. Busong ito. Busong, kali ka. Hoy, ang kasin mo. Mayroong basin ko. Yan. Ay, yan. May time bata ako nagtangis. Ayan pa, naginang kadlaw, nagtangis na. Bonk! May ta ko nagtangis. Uy, Yudapan tambawsong yan. siya kain na. Taon na hilo kayo na. Taon na hilo kayo na sing corona dito kayo na. May ta, kudan yung tolol ni. Bonk! Meron kayo na sing. To, babakon tamad to. Ka. Bonk! Kaya ko sa pagkudyakan ko rin dia. Run. Hoy, Jirek! May tao na yun, suntok itang bawsong! Bonk! Damaling sen! Di kami mabaya. Kita mo na bilo na. Binasa na. Sakat pa ka, Mari. Nugbakaw. Pero ka sakat pa. Sakat ka, Mari. Nugbakaw. Ikaw yung sakat. Nugbakaw. Ikaw sakat.
Makasama sa mo. Bonk. Boy, Metan yung kawan sini tambosong. alam mo sa ko. Ikut fight muna kita. Ikaw. Ay, alam. Bawa satu di mata. Ay, sorry. Matay sa patakok ako. Bonk. Aduh, sakit mata gua. Tapi dengan